Niabot na og 12,370,000 pesos ang napagawas nga salapi sa Cebu City Government alang sa Burial Assistance Program gikan sa buwan sa Enero hangtod na sa buwan sa Marso nining tuig 2024. 10,000 pesos matag usa ang hinabang pinansyal nga gigahin sa lokal nga kagamahanan sa siyudad sa Subo alang sa Burial Assistance Program. Sa buwan sa Enero 2024 niabot og 441 ang na-release nga burial assistance, 449 sa buwan sa Pebrero ug 347 sa niaging buwan. Matag adlaw, dulaan sa 30 ka mga kliyente ang mobisita sa opisina sa burial assistance sa Cebu City Government aron paghikay sa ilang mga claims. Sa unang quarter sa niaging tuig, gibanabana nga dulaan sa 1,500 ang nakapahimo sa nahisgutang programa nga nagsugod niadto pang tuig 2010. Moabot og 60 milyones pesos ang naaprubahan nga budget sa burial assistance program para nining tuig 2024 din susama nga kantidad ang naaprubahan usab nga budget sa tuig 2023. Claim apply na to usahay wala na kay nangamatay na, so unay challenge na mo kay ang documents man ato mang i-connect ang documents sa nang apply both claimant ug sa deceased. So mao nay ato yung problema kayo. And then ang second, kani mga documents labi pagkaraan na kaya tiguang na ang namatay, no, ilang mga records, no, lisod kaayo ato wala na siya live birth, wala na baptismal inana, so ato nagingnan, so amo ginanggit ng itag pagi kung saon. Kini ang balita. Amy Matis, Cebu City News.